Turning back the hands of time. Mga love stories on rewind. Dear M.O.R. Ang pinakamaayo. Pinakautukan. Heartthrob ng puso ko. Master Popi, lahiro jud ka! Ay, makahilak mo sa Dani. Magkurog akong tingo ganina kay. Pero nagkainumdum ko sa akong tito. Dili na ako uncle, pero tito akong tawag kay. Sa Couples for Christ, nag-ilami. And then nakita niya nga wala ko nakahuman nag-eskwela, pero daghan daw ko potensyal. Tabangan daw ko niya. Daghan unta sila mo tabang, pero wala may ni kuan gyud, so siya ang nangusog. Muna atong pag-college na ako, pagbalik na ko college, siya ang akong gipangayuan sa akong mga tuition. Willing kay siya mohatag og tabang. Wala may naglisod, pero gusto lang gid siya. Gusto lang gid niya nga makahuman ko. Og karon tuod man. Kung dili tungod niya, wala mo'y Master Popi madunggan din eh. Thank you, Tito Bebot Pungtod. Siya akong naunaunaan, pero actually daghan kaayo mga tito og tita nako sa Couples for Christ. Mga friends nako og barkada nako sa Couples for Christ, mga super friends. Sila nag-encourage ako nga dili lang nga manatili nga ing ana ra. No? Sila ang nag-inspire sa ako. Pero si Tito lang gid ang nahimog yung murag simbolo. Siyempre naman ng family. Galing lang, no? Mawala ta sa landas. And then, mabalik ta tungod sa mga taong mahimong angel, inspiration sa atong life. Nga tungod sa ilang goodness. Tingala ka ba, I don't deserve this, pero ila kong gitabangan. Mga kasasala ako, pero maayo kayang Ginoo sa ako. Munang ningkamot ta, di ba? Okay, we have to do our part. Nasa Diyos ang awa, kaawaan na tayo, pero nasa atin ang gawa. Amen? Amen. Kinsa pa'y mo share diha sa ilang pasalamatan ng mga tao. Dugang inspirasyon. Tawag karon 09373731-674. Sa mga nabay nitabang sa imo, nabay naghatag sa imong inspirasyon sa una nga mo bangon, mo maningkamot, di ba? Dili may meaning to be better. Dili kay katulang, pero samot pagyud, no? Samot pagyud ang imong pagpaningkamot. Kinsa man na sila? Tanang istoryahan. Pasalamatan nato on air. Hello? Hello, may gabi. May gabi. Hi, kinsa ni? Si Judith. Judith! Ang kinakadlukan sa tanang mga pizza. Sabot ka, Jod? Wala. Judith ba? Judith. Judith. Ang Judith sa utang. Judith, pila idan? Kuan, mga suga o tubig. Oh, kana, bills. Unsay mong, kuan, edad? 48 na. 48. Aba, nakay na hinumduman ani nga story di ay? Naa. Si? Akong barkada sa una. Ka-batch na mo? Mm. Nganong nainumduman man nimo siya, ma'am? Naka-relate lang ko sa iyang kuan, istorya. Kay? Unsay natabang di sa imong barkada sa imo? Daghan po siya natabang sa ako. Like, unsa? Sa panahon nga kuan kanang Unsay pinaka kuan nga moment nga katong niingyod ka nga lahi ra gyud ni akong kinsay ngalan niya, ma'am? ngalan sa akong barkada. Dili akong barkada. imong nainumduman. Kanang dili gyud barkada ka kasin na ko gihapon. And then na barkada. Sa pangalan niya, ma'am? Si Annalyn. Uy, si Annalyn. So,
Unsa man gi kuan ni Annalyn sa imo katong time bitaw nga makaingon ka nga lahi ra gyud ni si Annalyn kay siya gyud ang nagkuan. Unsa dito nga mga moment? Tong time nga namatayan ko og anak, siya nagtabang sa ako. Gyud sa niya, ma'am. Nag-console siya sa imo, gi-comfort ka niya. Kuan, gikan sa hospital, hangtod sa kuan. Financial. Tapos support dayon nga naa siya sa abay permi. Imong bana day, ma'am? Naaman gyapon pero mas siya ang murag kuan gyud. Nakapangutana ka, ma'am. Mutabang ma. Nganong ingana daw siya? Nganong sa imong tan-aw, nganong grabe kay kaniya kalab? Siguro sa closeness namo nga barkada. Ba? Nag-iingana nga barkada nga di nimo ipagpalit sa unsa. Unsa imong maingon sa iya karon, ma'am? Gusto kang mag-message sa iya? Para kang Annalyn, daghan kayong salamat sa imong mga tabang, murag walay katapusan nga tabang. Unsa imong wish sa iya, prayer nimo sa iya, ma'am? Hinaot daghan pang blessings na maabot sa iyang kinabuhi. Mo lang? Kuan, kanang kabastog sa lawas. Mao lang. Mao lang. Thank you. Magkuan dayon ko mag-greet. Mag-greet ka, sige. Greet ni mong friends. I-greet na ko sila. Kauban ako nga security guard diri sa atko. Si John Ring Condi. Ang among head guard kundi gapon. Sila Barikit. Si Ambani Johnson og Arancis Marcelino og sa akong mga anak sa Bukidnon silang Kinsay, Carla, si Pili og si Dodo. Thank you. Thank you, ma'am. Grabe. Chikig mga story nila, no? Kato, kuan naman, best friend naman or barkada naman. Share na po sa inyo. Hello, maayong gabi. Hello, Brad. Musta, Brad? Brad? Musta? Kinsa ni? Hindi mo siya kadungog sa atong. Ano mo to? Next caller. Hello? Hello, may gabi. Hello? Hello, kinsa ni? Hello, Master Popi. Hello, ma'am? Hello? Unsa ni, ma'am, sir? Hello po? Hello? Kinsa Hello ni? po? Hello? Di sila kadungog sa akong. Hello? Hello, may gabi. Hello, may gabi. Hello? Hello, kinsa ni? Inyat. Ay, Imyat. Ayos ito. Ay, musta Myat? Okay lang. Kinsa mo na yung duman ani Myat? Akong ex. Ha? Akong ex. Isa imong ex nga nahimong inspiration nimo, nag-encourage nimo? Oo, kay kung dili tungod siya dili ko na better person ka. Unsa day ka sa una? Bitter. Kuan. Pariwala ko ng murag kailangan din ako ibuhaton akong gusto buhaton. Ano na ba ito? Wa ka sabot. For example, Mm. situation na nga, ayan pa mo din. Kung isa buhaton ko na ako, for example, hindi mo siya naimbog ko, mag-lag siya, bilang ko. So, ingana ka nga klase sa una. Pariwala ko before. And then, until you met him, Kuan, kanang nagbago ko. how? Wala. Kanang
hindi mo tingnan naman haba, pero gina-advisean ko niya nga it's not worth it na nakabaton. Tapos ito sa lang nanain ka ng ay mong kamaagi nga para malimtang ng problema, ano. So dagan siya na-inspire sa imo nga mga stories o mga Oo. mga pagtulunan sa kinabuhi. Yes. Bagay ni sa imo. Kaya nila, pero ito na dyan ko. Diba? Dahil sa iyo. Sige kaya. Anyways, sige, unsa pa may kuan kanang message nimo sa iya bi? I'm sure. Wala Kuan. ex naman ka nimo siya pero naa kay message sa iya, di ba? Oo, first na po ni actually, Go. things kaayo sa atong duha before. Kay gidawat ko yung phone ko. And thank you po nga i-forgive na ko nimo nga tumutak ginaway before nga may tako pa maagi nga ginaway ta. Pero patagad-alay lang hindi ako sinungaling yun at banding. Tapos wala, thank you friendship. Pero Gabi siya. Wala na ka nangarap sa iya. Wala na ako na, oy. Sure? Ay, naman ako may pangarap karon. Mr. Alaban. Ha? Mr. Alaba. Kani akong maingon sa imo. Mura gyud ni akong maingon sa imo. Timan ilang gyud nga. Sakitan lang ka. Mao man. May love na Bakit ako. naman galing nga, hindi ako yung pili. Lagi. Sugod karon. Bisan pag di ka pilon, may maging idudot. Ako nang gipuwas, giduot pag nimo. Siyempre. Sus! Please lang. Grabe naman na to. Gusto kag tuko? Oh, regard lang ko ng bagong DJ. Sus. Kirito Suave. Sus. Hindi ko na kwanto. Hindi ko na punta ito lang doon. Muntag yun. Siyempre, pag mutawag ka, may ibawaan na niya ba? Char lang. Bitaw. Salamat ha. Muna to imong kuan. Mag-greet ka. Matawagit ko. Mm. Dito ako sa mga friends na MOR fanatics. Magpaplo sa ano ba? Paplano sa December po huli. Para magbanding ang mga DMOR nga fanatics. Ato pa nang giplano. Ay, istorya na nako na ni Bernie pero siya supportive siya pero naay mga kaning si tawag ganiya. Kailangan nato pananghiran kaming ana-ana. Di sa ABS-CBN kay unsa pala mahitabo daw. Nya maghimo-himo taw nya dili day official nga ABS-CBN kuan. So kung dili official wala tay gasto. Pero kung official mo gasto ang ABS-CBN, maig mo kuan. Limit lang. Pero kung kita-kita ra basin maingana ang mahitabo ba nga. So pala mahitabo sa dalan sa mga aksidente gikan nagkita ang Dear MOR fanatics. Nya na isa diri nga na tuwang sa may kanal. Ano ba balita pa lang na sa lain stasyon. Muna itong gaiwasan, pwede na siya may tabo. Ha? Munang kailangan basbas ng kaytasan. Kataas-taasang mga kagalang-galangan nato din ba? Kailangan na to na ikuan. Letter pa na. Salamat kaya. Anyway, paday ko sa duty. Ito naman. Wala pa dahil. Dito na ako mga friends na MOR fanatics. Especially sa taga-Hugman. Na gabi dito yung paminaw, mga show pagani, mga nawag, manggaling ko. And then, mga MOR DJs. Si CM, si Mariafe, si Lisa Sabe. Ay na to sila great na tulog na to ako rin matar. Si Joe Romantico. Why polos imong pag-great? Yeah.
special mention din ako ni sa kay pinaka-first crush din ako siya before ko kang Joe. Ha, kabulan ako ana ba? Si Mr. Romel Alaba. Ay, dili ay. Saan ka man ngayon? Si Lito. Romel ako gingon, dili Lito, ito buto. Romel ha. Wala to, dapat. Mora to? Wala to, request ko last. Ha? Request. Pagkit siya, dugay kaayo mo Kasi grito. ito nga master ko, team song sa Excess Bagay na nagkanta ka si Ben and Ben. Ben and Ben, Malinis katang yung isip. title mo, good. Katang isip. Sige. Thanks, Katang Master isip ba? Ko. Sure ka? Katong team song sa Excess Bagay. Maybe the night. Dilipod. Katang isip. Katong isip mo siguro. Sige. Salamat. Nalimot mo gusto. Salamat. Thank you, Master ko. Thank you. Love you. 19 song ni mo sa imong ex. Ay, pag I love you sa ako. Alam mo naman, good. Lagi, unya. Nanay Hindi tagi. na pwede mo I love yung friend. Dili pwede. Ano hindi pwede, day? Dili kay laad. O maging katotohanan ba? Sige, tawag ko lang kita Ania na lang. Sige. Good night. Good night. Kay ko malagi wakay paki. Sakto na to. Thank you so much sa inyong pag uban-uban sa amo for 24 hours inyo ginminggi ubanan di pa kusog pag yun ninyo bisag kadlaw ng dako inahin na ninyo kay para makatulog ng silingan taon napasalay trabaho ugma wala na akong igong time mga pamilya kay ugma mo trabaho na pug ko yes alas 9 sa Kutaw question tomorrow. Abangan nabi na itong mga bright nga dugay na bitaw nga sige nagkaunhan maka-answer sila pero sige kaunhan so sayo ta ugma after nila Rico Suave ug Maria Filingera mata na mo and then tune in na mo andaman na ninyo inyong mga online or text line diha. Okay, magkutaw question na tawag alas 9. Before mag-countdown sa This is it natin, OPM. Wala na kung igon tayo mga Mia. This is Master Popi saying, don't worry, be happy. Pag may problema ka, huwag mag-alala. Just don't give up. Pag may problema ka, don't give up, ha? At kung wala ka naman mga day comment, huwag ka nang kumoment. Salamat sa mga callers na ako ganina nga inspiring kaya. Sa mga single ladies and single moms, itaas inyong mga kamay kay mukis na ko sa inyong mga kilikiling basa. Ready? Ready? Charap. Ako nang i-post ang inyong mga kwan ha sa YouTube. Paki-subscribe na lang sa YouTube channel na ako. Thank you. And I'll be leaving you with a quote. Gikan kini sa atong title hashtag Dear MOR Pasasalamat. Ang damgo, dili na siya mulihok.
gawas kong mulihok na ka.